The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan, gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagpanulid, alang sa matuto sa pagmatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinagkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. The Lord Jesus Christ said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Nining tungura, gikinahanglan ng atong pagpangandam sa atong kaugalingon, aron kita mahiluna, mahitukma sa atong pamaagi, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Dili kita makasabot o matuduan sa kamaturan. Ang magtutudlo sa kamaturan, mao lamang ang balaang Espiritu Santo, dili siya tudlo ka nato kung anaa kita mga sala nga gikuptan karong mga higayuna. Kini mahimong babak. This becomes barrier to our study of the Word of God. Kinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo o nahibaw na ta ang paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo, mao lamang ang atong pagsugid, pagkumpisal sa atong mga sala. 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So, man mo buhata ka na ikaw andam sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos. So, alang ka nimo higala, kung wala ka pa makadawat sa kaluwasan, gidapit ka, giawhag ka, giagda ka, nga imong gamiton ka ng imong free will, kaugalingong kaubuton sa paghimo o labing maynungdanong desisyon. The most important decision that you can make in your entire life. Kung kanang desisyon na maong pagtuo kanimo, pagdawat nimo kang Ginoo Jesu-Kristo, ingon nga imong manluluwas og Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. So, mo buhata ka na, ikaw may kaluwasan na, o busa, may iludan sa ikaw, sa pagsalmot nining atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan namo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo. Nausab ni ining dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum.
pagpakaon sa among kalag, sa imong mga pulong. Matud pa sa Mateo 4:4, ang tao dili mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Dios nga magagula sa baba sa Dios. Busa, salamat o Dios nga imo pa kaming gipabuhi hangtod ni gayuna, timailan nga wala pa mahuman ang imong plano sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Busa, salamat ni ining imong pagdala kanamo, paghatag kanamo og laing kahigayunan sa pagtuon sa imong balaang pulong. Pinagis pagahom sa Espiritu Santo kanamo. Salamat ning tanan Dios ni among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Amo kining ang kuno Dios nga grasya nga imong giandam sa kanayantong wapang tanan. Pusa, salamat o Dios ning tanan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluluwas. Amen. Mayang adlaw sa tanan atong mga kahigalaan o mga kaigsuonan diha ni Kristo. Mayang adlaw kaninyong tanan. Okay? Now, atong hinumduman nga kung magahimo kita niining atong buluhaton nga tulumanon pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga musunod kitag pipila ka mga lakang. There are steps to follow in order to make our Bible study worthwhile. Mapuslanon o malampuson. Okay? Ang nag-unag yun ining lakang or step is nga kita magabaton sa atong pagkamapausanon. Nga kita magpaubos sa otoridad sa Dios. Ang iyang pulong mao'y supreme authority nga atong tahuron o so maintain humility. That's the first step. Ikaduha, nga kita magbaton og bukas nga pangunahon na an open mind. Kung sirado imong pangunahon na, dili makatudlo ang Espiritu Santo kanimo. Sirado man. So, have it open. Buksi ang imong salabutan. And then, ikatulo nga lakang, concentrate on the message, not on the messenger. Kaya dili manungdanon ang messenger, mensahero, although igamit lang siya sa Dios, instrumento lang na siya, mouthpiece apan the issue mao ang message, ang mensahe. So, concentrate on the message, not necessarily on the messenger. O ibilin tong mga pangunahon ng mga tawahanon, kalibutanon, ibilin dito sa gawas. Na kay mga suliran, na kay mga sa padihang mga kasaypanan nga nahimo. Of course, we have done that by the use of the rebound technique. So, leave all human viewpoint thoughts dito sa gawas. Now, kung sundo nato kining maong mga lakang, ang Espiritu Santo will take control of our mind. Sa taginat, okay? And we have to remember God is no respecter of age, person, profession, or status in life. And His word does not go back to Him void. Na kini nga itong ibuhat, adlaw-adlaw, pagtuon sa pulong sa Dios, agi kini og sunod, tuman sa tugon iyon ta pulong sa Dios, kabubuton sa Dios nga diyan sa Juan 14:15 nga nagaingon, if you love me, you will obey my commandments. Ug ang verse 21, the person who has my commandments and obeys them is the one who loves me. The one who loves me will be loved by my Father, and I will love him and will reveal myself to him. Namo na. So,
ang ato tuod nga hilisgutan pagtulunan nga atong giduputan mao kining unsa, the doctrine of the hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay? So magpadayon ta atong gibiyaan man kagahapon nga nagaingon kita nga to be our Savior, our Lord Jesus Christ had to become man. Okay? And the Word was made flesh and dwelt among us. Nahimo siyang sama ka nato. Now, sa diha nga midawat si Ginoong Kristo sa tanan natong mga personal na mga sala dito sa cross antang nagbitay siya dito. That was his personal love for God the Father. No, ito'y personal niyang gugma nga to sa Diyos nga Amahan. Okay? O diha sa John 8:52 nagaingon usab, truly, truly I say unto you, before Abraham came to being, I was there. Mo kanay pulong sa Dios na. Og sa Ginoong Kristo nagaingon usab, if you love me, deny yourself, take up your cross, come, follow me. Now, that is supposed to be the priority nato nga mga Kristohanon. Pasiuna nga buhaton. We have to take up our cross. O, well, of course, apil na kining atong gibuhat nga pagtuon sa Diyos adlaw-adlaw nga murag bugatan tingali ka, murag magbugat adlaw-adlaw god. Now, of course, you will benefit out of it. Kaya mao nga itugon sa Dios nga mao unta supposed to be our priority. Deny ourselves from unsa kini mga kalibutanon nga mga panguna-una, kalibutanon nga mga butang, all of this, and we have to take up our cross, deny ourselves, and follow Him. Mao nang atong gibuhat. Agi kinig sulod sa unsa, sa tugon ni Ginoong Kristo nga pasundon kita niya. Okay? O atong gihisgutan last time o gahapon nga si Ginoong Kristo samtang siya nagabitay sa cross, diya siya ipamulong nga mga group of words or statements nga iyang bungat. Sama niya itong John 19:28 nga nagaingon, I thirst. Giuhaw ako. Niya, Lucas 23:26, Father, into thy hands I commend my spirit. Now, atong nahibawa na, o I hope dili na nimo makalimtan, nga the only unique person in the entire universe, in the whole universe, is the Lord Jesus Christ. He is unique. Dili kasagaran. Talagsaon nga persona. And in His humanity, sa iyang pagkatao, He was unique. Dili gyud kasagaran. O diya sa Revelation 1:18, unsay pulong sa Dios diha, I am He who lives. Okay? I was dead, and behold, I am alive forevermore. I am the first and the last. I have the keys. Okay. So, the Lord Jesus Christ is describing His deity. Nini. Nagahulagway o nagapadayag siya sa iyang pagka-Diyos dinhi. Now, the Lord Jesus Christ, of course, had two natures. Nature of man and nature of God. Pure man, 100%, 100% nga tao, o 100% pod nga Dios. So, the two natures, divine and human. Now, kining duha ka mga kinaiya niya, go together. Ato na mag-iingon nimo nga, naga-uban kini sila, but they do not mix. Wa ni sila magkasagol. They are separate from each other. Okay? Buwag. They go together in one person.
Mao na atong giingon nga hypostatic union. Now, karon mo tukbil ta bahin ining laing doktrina nga may kalambigitan gyapon ining atong subject matter nga hypostatic union ni Ginoong Kristo. Atong hisgutan kining Doctrine of Kenosis. Kenosis, K-E-N-O-S-I-S, Kenosis. Now, kining Kenosis, doktrina man ni. Nagahisgot kini nga si Ginoong Kristo mihawas iyang gihukasan iyang kaugalingon. He emptied himself from utilizing his attributes as deity. Iyang gihukasan, wa niya gamita ang iyang pagka-Diyos, ang mga kinaiya pagka-Diyos while he was here on earth to glorify himself. See? Now, again, diya sa John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 6:62, what then if you should see the Son of Man ascend where he was before? John 5:25, truly, truly, I say to you. Okay? Verse 27, and he gave him authority. Now, ang anak sa Diyos nagaingon niini that so that he was God at the same time he was true man. The person of Christ is unique. Ato gining gibalik-balik aron di na nimo makalimtan. Talagsaon ang iyang pagkapersona. Colossians 1:17, and he is before all things, and by him all things consist. Hebrews 1:3, who, being the brightness of his glory, and the express image of his person, and upholding all things by the word of his power, when he had by himself purged our sins, sat down in the right hand of the Majesty on high. Hebrews 10:12, but this man, after he had offered one sacrifice for sins forever, sat down on the right hand of God. Verse 14, for by one offering. Now, nahinomdom ka pa ba nito atong gisgutan kaniadto? Taon-taon na. Ang doktrina bahin sa Great Power Experiment. Kining Great Power Experiment, gamhanan kini nga ingon ta pag eksperimento. Well, of course, dili man Visayan eksperimento apan pag ingon ta pagpaklaro, pagpamatuod, experiment. Now, this great power experiment, bahin kini sa hypostatic union of the Lord Jesus Christ, emphasizing his uniqueness. Hatag o dakong hibugaton sa iyang pagkatalagsaon. Okay? Now, dinhi sa panahon sa simbahan, in the church age, kitang mga magtotoo ought to use this power experiment. Gikinahanglan. Okay? Kining power experiment. Now, unsa kung gining power experiment? Now, as we go along, klaro ni mo ni, the Lord Jesus Christ is superior as a human being. Lampaw mga kanang inunta labihas pagkataas, pagkahabog, superior as a human being because of the unique hypostatic union. Ang mga attributes ni sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo o ang mga attributes sa iyang pagkatao were not diminished. Wa mga kunhod. Wala. The miracles performed by our Lord Jesus Christ were things done as His being the Creator, as God. Okay? Inumdum ka ni Lazaro?
Lazarus, who was brought back to life, gibanhaw niya. Unya, unsa pa? Ang mga himplo ni mga milagro, gihimo ni Ginoong Kristo. Ang tubig turned to wine dito sa marriage in Cana. And then 5 fishes and 5 loaves of bread multiplied to many to feed thousands of people. Gidaghan 5 ra gud ka isda o 5 ra ka piraso sa kanang tinapay. Gimultiply kini to many to feed the thousands of people nga nagasunod ni Ginoong Kristo. Okay? Now, ang divine essence and human essence never mix together. Wa sila magkasagol. Okay? Okay, niya ay pangutana na to, no? Ato isingit agad ni. Kini ngay tungod dining na ay nagatuo, na ay pundok na nagatuo nga si Maria, inahan sa Dios. Pangutana ko nimo, is Mary really the mother of God? Well, the Bible does not say that. Wa man mo ingon ang Biblia nga in the beginning Mary was already there. Ingon ba? Wa ra ba? The Lord Jesus Christ did not use His divine attribute in order to execute God the Father's will. Okay? Di lang mo nakita mo dupot ni may tungod ning pag tulunan nga sayo mga si Maria mo inahan sa Dios. Bisan na lagi mong una-unaon logically. Nanginahanglan ba di inahan ng Diyos, hingpit no ng Diyos. God is perfect. He does not lack anything. Why amahan, why inahan? So Mary cannot be the mother of God. See? Wa magkinahanglang inahan ng Diyos kay hingpit na siya. So balik ta niya atong gisgutan may tungod diining emptying himself nga si Ginoong Kristo. The Lord Jesus Christ emptied himself iyang gihukasan by not utilizing his divine attributes while diha siya sa iyang hypostatic union to glorify himself. Now, di man ining prinsipyo ha? The Lord Jesus Christ is different from God the Father and from God the Holy Spirit in that He is man. Samta gina, lahi si Ginoong Kristo gikan sa Dios nga Amahan o sa Dios Espiritu Santo tungod kay siya tao. Okay? Hingpit ka tao. He is also different from man, lahi po siya sa tao, in that He is God. Nakasabot ba ka? Yan ang prinsipyo ha? Now, knowing all these things, atong pag-ila nining mga butanga makes us able to execute God's plan for our life. Isiya na nato maklaro ang atong pagtuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Okay, balik tayo itong Doctrine of Kenosis. In the Doctrine of Kenosis, while ang iyang pagka-Diyos o ang iyang pagkatao ni Ginoong Kristo went together without mixture, way pagkasagol, He did not use the attributes of His deity by volition. Wa gyud niya gamita. Okay? Philippians 2:7. Our Lord Jesus Christ, because of His humility, siyang pagkamapaubsanon, obeyed God the Father's will. Tungod siyang pagkamapaubsanon, siya ang modelo sa pagkamapaubsanon. He's the model of the virtue of humility. Okay? Tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. That is why kadtong atong giingon nga great power experiment that our Lord Jesus Christ used while on earth, kadto tataw kaayo nga pruiba. It's a clear proof nga kita nga mga magtutuo din his panahon sa simbahan can imitate
You see? Nabi ito na mando sa Diyos, be imitators. Okay? So, kita mga magtutukan, imitate the Lord Jesus Christ by using the divine viewpoint thinking. Okay? 1 Corinthians 2:16. Unsa man but pasabot niya ng 1 Corinthians 2:16. We have the mind of Christ. Mao na nga makaawat kita kang Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao. Pinagi sa atong paggamit sa mga Diyos noon nga mga pangunahuna. Divine viewpoint thinking, the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Now, kay kita gimanduan God to live the unique spiritual life. Eusebia. Nahinomdom ka? Eusebia means, unsa sa English? Godliness. Pagkabinalaan o pagkabalaan. Now, kini atong universo, no? Kinsa may nagagunit nini? Who is holding this universe? It is the Lord Jesus Christ. Kaya ang prinsipyo diha nga atong gibarugan, Christ controls history. Siya ay nagagunit, nagakupot o inunta nagagunit sa kasaysayan. Okay? So He's the one holding this universe. Our Lord Jesus Christ's glory was revealed briefly during the time of His transfiguration in the Mount of Transfiguration. See? Our Lord Jesus Christ never gave up any of the attributes of His deity. Wala. This is called the doctrine of kenosis. Okay? So na kailan na ka o nagkasabot na kung but pasabot sa kenosis nga atong Ginoong Jesucristo iyang gihawas wa niya gamita ang mga unsa attributes sa iyang pagka-Diyos. No na doctrine of kenosis. That's why the Lord Jesus Christ had perfect humility. Hingpit gyud ang iyang pagkamapaubisanon. Sa iyang pagkatao, in His humanity, nagagamit siya sa unsa napulo ka mga kasulbaran sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Nahinumdong ka pa ba? Mora ba ni mando sa Dios nga atong gamiton ka ng 10 problem-solving devices. O dili sa mo mutukbil niya na kay ato naman yung gisgutan taod naman po apan time will come sa atong pagsubli ng sabni ni paglabas sa atong barumduman. Now, kitang mga magtotoo, di man niya, kitang mga magtotoo, dili kita makaawat o makasundog kang Ginoong Jesucristo in the human way, human viewpoint way, dili. Di nato siya masundog, di nato siya maawat, pinagis tinawhanon nga pagi, dili. So, unsa ba itong gamiton? Naroon makasunod yun ta. Niining mando nga atong sundugon, awaton, si Ginoong Jesucristo. We only use the 10 problem-solving devices to imitate our Lord Jesus Christ. Mao na itong gamiton. Si Ginoong Jesucristo was completely glorified during His bodily resurrection. Siyang pagkabanhaw sa iyang lawas. So, kung balikon, the Lord Jesus Christ never used and surrendered His relative attributes to benefit Himself. Wala. But voluntarily restricted in keeping with the Father's plan sa una niyang pag-anhi din sa kalibutan. Okay? We should have the right priority in life, like Christ's. You see? Awaton man nato ang iyang ingon nga tao samtang dinhi siya sa kalibutan. Okay? He is the model, of course.
Remember, Satan has a plan na siya ay tumong, goal, alang ka na tumong magtotoo. Unsa may iyang goal? Ibaw ka ba? O ninomdom ka pa ba? Kaya kini Satanas is goal-oriented. Na siya goal, alang ka na tumong magtotoo. Iyang goal, nga kita mo salikway sa doktrina, salikway sa pulong sa Dios, aron dili kita makatubo spiritually. You see? Yes, there were so many instances nga kining atong Bible study through the YouTube gihan-an gyud murag sigihan na ta og unsa kanang lihok ni Satanas nga iyang babagan maundang ni atong Bible study through the YouTube. Yes, we can sense, klaro kayo. Magka-sense ka, you can discern sa mga pamaagi o mga kalaki ni Satanas if you have doctrine. Kung naa kay kamaturang gamiton, magamit, mailhanin mo. Mailhanin mo. Kay mo saka naman ang imong unsa level of discernment. See? Naklaro rin mo, nagkasabot ka. Kanang imong discernment, yung pagka-maalinggaton, I hope magdawat ka ng Bisaya. Kana bang dali ra ka makaalinggat, makadiparar, maka-notice, okay? Maka-sense ka, mo na discernment. Musaka ka ng iyang kanang level sa discernment, samtang ikaw nagatuon, padayon sa pagtubo sa pulong sa Dios. Mutubo po ng imong level of discernment. Makaibaw unsay mini, unsay di, unsay tinuod, see? O na, ling-on ang imong norms and standards. Okay, so mo na, na ay plano si Satanas, goal-oriented lagi na siya. Ang iyang plano, mao nga, babagan kita mga magtotoo. Nga, kung mahimo, di na tamo, unsa, di na tamo padayos pag Bible study. Babagan yun, mangita yun na siya, paagi. Within his power, tanan nga yung, gahom nga yung gamiton niya. Moingon man na siya, makita ni mo nga nagsigi nagkagtuon, moingon mapungot na siya, nagkagot niya mga ngipon, pungot na po ning magtutuha. See? He is miserable. Remember? Si Satanas, the most miserable creature. So, mao na, tungha ng unsa, prinsipyo nga, misery loves company. Mao na. Gusto niya mga duhig ta sa iyang pagka-miserable. Na. Satan wants believers to be miserable by not growing spiritually. Na. Kita niyo mo? Apanapod siya plano sa mga di pagtuturo ba? Diba ka? Ang plano ni Satanas sa mga dili magtotoo, unbelievers, is to prevent them to hear the gospel and believe the gospel, believe in the Lord Jesus Christ. Mao na iyang plano, iyang tumong sa mga di magtotoo. Mao na bantay. He is the con artist, kini si Satanas. He is the father of lies. Gusto siya nga magkinabuhi kag kinabuhing mga bakak nga dadon ko kaniya sa iyang cosmic dynasty, cosmic system, aron adto ka magtingkagol. You see? Now, can you afford nga mabiktima ta, casualty ta sa away nga espirituanon? I cannot afford. John 1:14, the Word became flesh and dwelt among us. Luke chapter 4:14 to 18, and Jesus returned in the power of the Spirit into Galilee, and there went out a fame of him and through all the region
roundabout. Now, when the Word of God mandates believers to imitate the Lord Jesus Christ, just remember the doctrine of kenosis. Gawas nga imong gamiton kadtong napulo ka mga solusyon sa mga suliran. 10 problem-solving devices. Always remember the doctrine of kenosis. The Lord Jesus Christ depended lang. Maura gyud ang iyang kanang dipindihan. Nagasalig lang siya sa Bible doctrine, sa pulong sa Diyos. He depended on God the Father and the Holy Spirit. Now, diya sa John 18:6, nagaingon ka na. When Jesus said, I am He, kining He drew back and fell to the ground. Kining He, mo is Judas Iscariot. Si Judas Iscariot ng He, nasunod nga He. So when Jesus said, I am He, kaning misunod nga He, si Judas. Judas or Judas drew back and fell to the ground. Now, so, timan ina, bahin sa pagdaog-daog, kanang duot nila kang Hesus Kristo, the humiliation of our Lord Jesus Christ. Si Ginoong Hesus Kristo never surrendered the relative attributes of His deity. Wala. Di niya i-surrender. He emptied Himself from its use. He continued to live as a human being. Nagpadayon siya pag kinabuhi, ingon nga tao, without utilizing His divine attributes to benefit Himself. Wa gyud niya gamita ang iyang kinaiyang Diyos nun to benefit Himself, to provide for Himself, or to glorify Himself. Wa. He voluntarily obeyed His Father's will. Kinabubuton yun niya nga gisunod ang unsa, ang kanang plano sa Dios, sa iyang pagsangkap sa iyang amahan. Our Lord Jesus Christ depended on God the Father and the Holy Spirit. Taman ina na. Si Ginoong Jesucristo migamit sa mga milagro, himo niya katong mga milagro was done by His deity. Kanagi sa iyang pagka-Diyos, not by His humanity. Apan si Ginoong Jesucristo did not use, wa niya gamita, ang mga kinaiya sa iyang pagka-Diyos to help His humanity. Wa gyud. Ang iya yung pagkatao ang iyang gamit. Na, our Lord Jesus Christ used the 10 problem-solving devices iyang gigamit. With the use of the metabolized Bible doctrine nga tuyok-tuyok na diha sa iyang panimuot. Metabolized Bible doctrine that circulated in His stream of consciousness. That's why we are mandated to be imitators of God. Ephesians 5:1. Bible doctrine is supposed to be real to us now. You see? Kita nga taod na nini, kamo nga nagasunod ni nga itong adlaw-adlawng Bible study through the YouTube. By now, mo 2 years naman tahapit. Sunod buwan, muduhan na tang tuig, adlaw gyud kini nga tong Bible study. We are supposed to be to consider Bible doctrine as real na gyud alang kanato. Bible doctrine is supposed to be real to us now. Just like what our Lord Jesus Christ underwent. Iyang giagian samtang dinhi pa siya sa iyang unang paganhi, first advent. Kaya ang Bible doctrine, pulong sa Diyos, doktrina, is more real to a believer kaysa mga circumstances kinabuhi. Mas tinuod ang pulong sa Diyos
alang sa usa ka magtotoo than the circumstances of life. That's the key to be a winner believer. Kung buot ka nga mahimong mananaog nga magtotoo, winner believer, then that's it. Gamita ka ng maong Yahweh. That is the key. Na ang pulong sa Diyos mahimo na yung tataw, tinaw, okay? Labas, gamhanan, di man nila ang mga adjective nga itong describe sa pulong sa Diyos mo na nga, Bible doctrine is more real to a believer than the circumstances of life. Kun, ikaw nagmalahotayon, nagmakugihon, nagmasigihon, mainiton, nagmahigugmaon sa pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Dili sinimana, dili binuan, dili tinuig, samot na adlaw-adlaw. Now, tuuhin believe on this. Bible doctrine works and never fails. Tuuhin na, barugin na, nga ang pulong sa Diyos kanang unsa ba binisaya na to niya na it works mo salir ato na lang gamiton karang salir ang pulong sa Diyos mo salir dili gyud mapakyas barugin na kaya ang kasagarang mga tao karong panahon na bagang duot sa katawan karong panahon na nagakinabuhi lang sila sa ilang mga kinabuhi based on what they see. Sa nilang prinsipyong Hebrew, to see is to believe. No man na. Mo na yung mga baruganas mga katawhan ng panahon na. To see is to believe. Now, apan kitang mga magtutuo ni ining panahon sa simbahan, no longer live by sight, but by what? By faith. Na 2 Corinthians chapter 5 verse 7. So, ayon na ni kalimti, kitang mga magtutuo nga niya sa panahon sa simbahan, the church age, no longer live by sight but by faith. Now, but if we don't have faith, we cannot live by faith. Or correct? Ang sao man mo pag kinabuhi o pinagis pagtuo kon unsa wa tay pagtuo yan si mabitaw na ang Hebrews 11:1 unsa gisulti, faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Na we must have faith so we can live by faith. Now, sa laing bahin, the complete glorification of our Lord Jesus Christ was when He resurrected. Sa dihang nabanhaw siya, mao na gito ang hingpit nga paghimaya kang Ginoong Jesucristo. So with us, alang ka nato ng mga magtutuo, kano sa man ang atong complete glorification? Kano sa mutanaw ko nimo? Magatubag naman katingalianan. Kanos aman makumplito ang paghimaya nato. With us, paminaw, our complete glorification will be when God gives us our resurrected body. Kung kita hatagan na niya sa lawas nga binanhaw, resurrection body, resurrected body. Alang kini natong mga magtutuo, resurrected body. Alang sa mga di magtutuo, naman po ilang pagkabanhaw, unsa man ang ilang body of damnation. Tanawa ang diferensya. Alang ka natong mga magtutuo ni Ginoong Jesucristo, hatagan kita og makumplito ang atong glorification sa diyang hatagan na taniya sa resurrection body.
Now, remember, hypostatic union means, unsa tayo pasabot? That the Lord Jesus Christ was a perfect God and a perfect man. O ang doktrina sa kenosis, our Lord Jesus Christ's attributes of humanity did not depend on the attributes of His deity, iyang pagka-Diyos. Ang doctrine of kenosis restricted the use of His deity. Kini kung pulo nga kenosis, gikan ni sa root word nga kinoo. Okay? Now, we have to establish a personal sense of destiny to be able to succeed in our spiritual life. Di man ikatong 10 problem-solving devices. By the way, aron gyud ma-refresh nimo, malaba sa imong panungduman, kining na po ka mga solusyon sa mga suliran. God's 10 problem-solving devices. Ang nag-una gyud ini, unsa? Rebound, laingan, pagkumpisal, pagsugid, rebound. Ikaduha, unsa man? Feeling of the Spirit. Okay? Pagpuno sa Espiritu Santo. Kaya punan magkadayon sa Espiritu Santo, human ka mo rebound. Ano ikaduha? Ikatulo, faith rest drill. Kanang pagtuo nga nagadala o pahulay. Faith rest drill. Unya ikaupat, unsa man? Grace orientation. Ikaw mahiluna na sa grasya. Nagpahiluna ka sa grasya. Ikalima, doctrinal orientation. Ikaw nagpahiluna na sa pulong sa Diyos. Okay, mana ikalima. Ikaunom, ang imong unsa? Personal love for God the Father. Personal. Ang atong gugma to sa Diyos, personal na. Ang sunod, impersonal love for all mankind. Morning, klases gugma, alang sa isikatao. Okay? That is impersonal love for all mankind. Sunod, ikawalo, inner happiness. Na nakay sulod nun kakalipay. Ika-siyam, ang imong personal sense of destiny. Personal nimong kanang pagkaamgo o pagkasayod sa imong dadangatan na. Okay? Your destiny. What is your destiny? Eternal life na. Nagduuban sa Diyos in eternity. So, maintain that personal sense of destiny. Oging ka na po ining 10 problem-solving devices, mao ang imong pagka-okupado na kang Ginoong Kristo. Okupado. Kasabot ba kung pasabot og okupado? Okupado ba ka nang wa kay laing giunahuna? Sama gol tong imong kanang sa batan-on pata nga mangulitaw o kanang pangulitawhan o sana diha. Tingali nagsugod tag papila o sana diha. Ang atong object sa atong gigugma mo ra gyud maukupar sa atong pangunahuna. Mo na pagka-okupado. You see? Mo ni ang ikanapo nga solusyon sa suliran nga gisangkap sa Dios alang kanato mga magtotoo nga kita maokupado na kang Ginoong Hesukristo. See? Okupado ta sa iyang pagka-persona, pagka-unique man and God. Okay? So, itong balikon atong i-review. Rebound, feeling of the Spirit, faith rest drill, grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God the Father, impersonal love for all mankind, inner happiness, personal sense of destiny,
and occupation with the Lord Jesus Christ. Mao na. So I hope imo po nang suwat o ano di na makalimutan nimo. Well, every now and then maghisgot ng tanini. Mao na gini nga itong paagis pagtuon sa balik-balik. Aron gyud mao na gini. This is the method of inculcation. Sinilsilay. Okay. Balik ta. Our Lord Jesus Christ mituman sa plano sa iyang amahan by establishing a personal sense of destiny. Iya yung istablisar. Kining gitawag og personal sense of destiny. Aron siya makatuman sa plano sa iyang amahan. Now, God has a plan for every life of every believer. I hope di na nimo makalimutan, ha? Ang Diyos ay plano alang sa matag kinabuhi, sa matag magtotoo. The Lord Jesus Christ voluntarily took His attributes as humanity in order to save mankind. Aron nga iyang maluwas ang kaliwatan sa tao. Aron iyang matuman ang kabubuton sa Dios nga amahan. Aron nga ang tao mapasig-uli ngadto sa Dios. To reconcile man to God. Kaya naputol mga itong relasyon sa Diyos yan, itong pagkalaglag sa itong unang ginikanan. See? Napanunod man na ito itong ilang sala nga panunod. So, pagkalaglag nila, tanan na laglag. Kana kung pag-ingon og nalaglag, when they fell, naputol ang ilang relasyon sa Diyos. Putol. Kay mo man ay formula lagi nga itong gisunod, Adam's original sin plus old sin nature. Kaya tapot naman ang kinayang magsasala sa tao sa diha nga kanang natao kita pag-usap. Di kaya tao pag-usap. Pagkatao na to physical. Una na itong pagkatao ng kalibutan na markahan na tang tanan nga may mugso ng kalibutan na markahan na tang itong formula Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Ang bot pasabot sa spiritual death, pagkahimulag sa tao, hingpit nga pagkahimulag sa tao gikan sa Dios. No na nga ron maluwas ni Ginoong Kristo ang katawhan to save mankind. He voluntarily took His attributes as humanity. And then, aron iyang matuman ang kabubuton siyang amahan, nga ang tao mapasig uli ngadto sa Dios nga amahan. May balik mata sa atong relasyon. Now, okay, mo na nga, ayaw kalimot ni duha ka mga victories, 2 victories of every believer. Mga kadaugan. Una ni ini, gitawag na itong strategic. Kining strategic, of course, that's the adjective sa noun nga strategy. Okay? Kining strategic victory, mao kadtoy kadaugan when the Lord Jesus Christ won in the angelic conflict, when He won against sin and death. Nabuntog man ni Ginoong Kristo ang sala o ang kamatayon. See? Dito siya nahimong mananaog strategic victory. Kantong tawag nitong iyang kadaugan. O ang ikaduha nga victory is tactical. Tactical. Na unsa man tactical? When kitang mga magtotoo become winners in life. Sa diha nga kita mahimong mga mananaog ini nga itong kalibutan ng pagkinabuhi, then, mao na tactical victory. Now, ato ni padayon ugma. Okay? So, timan nila itong diin tamuhunong, ito yung padayon kini, o gidapit kagyapon ni Gala, o igsuon, sa pagpakiguban, sa atong Bible study through the YouTube,
under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Ama na mo nga langit nun, magpasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi o Dios, sa among padayon sa pagtuon sa imong badang pulong nga pinagi sa pag metabolize nini sa Espiritu Santo amo kini magamit sa mga dadlong panginabuhi aron kami o Dios makakabot gayon din ang among common goal, spiritual maturity, nga naa kami capacity for life, for love, for blessings. Paghimaya kanimo. Salamat ning tanan o Dios sa imong pagtudlo ka na mo dugang kamatuoran. Bani kami sa among pagbubuhat ng adlaw. Likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma. O nga kami makapadayon sa pagkaon sa among kalag sa imong mga pulong. Salamat ng Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry nga among giangkon nga imo kining gipailunas kaniadtong wa pang tanan. In eternity past, you have already established all this for our own benefit. Busa nagpahimulos kami nini o Dios ining imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Ing tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.